Wala pa'y nadagpan nga unconsolidated PUJ ang LTO o HPG karong adlaw. Human na pupos ang 15 ka adlaw nga pag-validate sa franchise consolidation. Sayra nato ang report. Giklaro ni Direktor Eduardo Montealto Jr. sa LTFRB7 nga ang LTO ug ang HPG ang mohimo sa enforcement sa pagsikop sa mga unconsolidated PUJ, sanglit limitado man ang ilang manpower. Kato mga PUJ nga wa makonsolidate maisip ng kolorom ug maapil na sa mga dakpunon sa mga implementing agency sama sa LTO ug HPG. Ang enforcement dili sa amoa, ang enforcement nato sa LTO. So since May 1 katong wala nag-consolidate considered as kolorom. Ang kolorom operation sa atong LTO continuous na siya, nagsugod, wala na iputol. So karon kuan lang nila, nag-intensify lang sila kay naa naman ning mga wala nag-consolidate. Samtang ipadayag sa opisyal sa LTO-7 nga wa pa sila nadakpan nga unconsolidated PUJ apan nagpadayon ang ilahang pagpanggukod sa mga kolorom nga sakyanan. Nagpaabot pa usab sila sa kumplitong detalye o tamdanan sa LTFRB7 mahitungod sa pagdakop sa mga unconsolidated transport. Ang HPG usab mag-agad sa kamanduan sa LTO o sa LTFRB. Una nagpadayag sa LTFRB7 nga kadtong way ikapakita nga dokumento nga magmatuod nga consolidated na ang masakyanan ang mamahimong dakpon. Nagawa na may clear cut nga instruction gikan sa mga superior. Sa aron mo posita sa mandakop. Nya ako na obserbaran po kanina, nag-grouping ko kanina. Wala namang gikay na ako na kita ang Dias Mingalia area mga multi-cab. Pero as far as there is a city area, Cebu City, wala namang kayo nakita. Kani man gud sa bag-o man gud siya nga data namang gud siya data kung kinsa tong mga walay ma-appeal sa consolidation. So we need also the copy o kinsa tong mga kinsa ra tong naa. So that maka-apprehend. Ang kining LTO o LTFRB man gud doon may joint administrative order. JAO. So ang tanan nga authority namo maupoy sa ilaha. Dayon mas powerful pag sila kay appeal naman nila ang mga private. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.